Hi guys, nadugan ni guys kay nagkuan mi na gisip pinag mga bata tanang magsulsud tubig among kuan ato sa kanang Bagyo. Okay, tatos na rin abri. Rage seryo. Matigay ka nun nila mag... Ay, kuno diri nagsaka kay wati mahawiran. Bukat sa baning tumulaga. Buyag. Rage so. Tunog ni ayo pagkat pa bukat ni. Ilo yung isuon. Bukatin. Ako. Ay galing na usong kay dako. Hi guys. Karon diagikan mi datos among may iwan. Uwan? Uwan good. Ito yan ya. Nangita mi og kaibakwitan. So nakakita namin sa dinha to eh. Wala nang video. LBL. Tamit LBL. Inja. Oh, hangat ko. Huh? Dihangat ko. Tabo ko, ang ngata. Kan guys kananay. Ilikas na sa Marduri. Iuna kay di ra ba nakadagan ang saan na lang na. Ang ilikas rong humagpaniud to. So yatod na dato guys. Pwede man na sa maglubog-lubog sa saog. Regda saog. Itas katri. So dakadako pod nga room. Tag 1,200 aircon. Balik nahaling na siguro na. Adun na. Nakadin na. Balik sa amin. May Bagyo ron. Aw. Di ang sibag-kusog Bagyo ran eh. Agati naman atang dagat may atang kuan. Pero mazo na mangandam ng tadaan guys. Ang dagom nagsugod. Kay nalisod naglangit. Ikaw mo pa yun? Kaya baka nga nung naligo ko ron. Kaya baka nga nung wako niyong palit sa bagas. Ano? Arang mahala. Pila? Jadi sambal hinday. Hello! You'll just stay here? Are you sure? Yeah. What did your friend say? Oh, they're going to the mountain. They've got a house up in the mountain. But as I say, I'm just not sure if there's Wi-Fi up there. So as I say, I've got to teach some classes. So. Ano siya klase no? Butang ipon day, tayo internet. You can stay here. Yeah. Well, I mean, what's the internet here? I mean, I've got my own internet. Okay, ikon sa day, i-connect. Para guys, mulikas. Dito sa mulikas kayo. Ako no. Magkira ko na sa din ha. Guys, damo na ipaan ang rot. Ako pa na, nagamay paan. Damo na ipaan. Safe na habili. Tanang dikit. Dako gamay. Dako lang. Panik yung mga tao. Tanan mo natin mapalit. Baka awahin. Tagyakot na. Oo, ganina ko na. Palit kayo. Ganina persinta out sa pila. Sa paan? Wala no? Ha? Ang paan. Tindatang dikit yung lesod. Oo na. Ano? Saan na niyo? Magkagasulinahan mo. Pati gasolina? Oo. Oh, saan mga tao eh? Dito ganina. Dito ko TV. Wako ka dito TV. Yung tao na pagkalukot na napuno ko TV. Tapos may nga kung pagsigigit. Gusto. Sige na natin hadaan. Alam pati gasolina uro? Dito. Ganun katok na ngayon. Kanina mga container. Saan wala sila? Uy, mura magway. Natagang siguro sa audit. Kauna. Mura lagi kahuna na. Kaya ako na ang ganina. Mura nanukog na nanukog na. Ako po. Na. Hinukol ko. Kaya na kayo nabilin. Manali tinapay na danis balin sa nabilin. Puro to ng dikiri. Guys, yung ano ko na. Paano ko na. Itang po itlog. Okay na. Kain naman ito.
Yung bako galing kurente. So guys, mani ang kaunin sa akong galing ang nagbayad dito sa kagabi, 1,200 aircon. Para ikakwita lang sa ngata kay delikado rin kaya may dagat. So mani mang bawon guys, luto o lobaw. So, nana dire? Ganda mo gagatid ang Nay, karga na mo sila. Pocket terus nari abri rage sire macam dia kan oleh nama kuan kanan ni abri kana. So guys, mo ni among girentan og sa kadlaw sa kagabi ay. So na-recognize na siya guys na kanang bubog. Sa kanas mini karon si Jiri nang hakotong sa mga pangdangan. Datang happy na nga ating kuananan. Lahi ko na siya kaya din ka kaya mo sa kasagdan. Para lahi sa din. Ha? Ano ka masakay kung Jiri? Wala dyan ba no? Masay sir to. Masay nahanap rin cellphone pa dito. Akong mag-cellphone din. Masa mang baga sir? Ato mo tambal na punta ng charger. Sa mga balik na. Sakay mo ba ito pumangkot? Ini ya, alaras tuh si betang, jangan sampai parusahan. Ah, iya. Iya kali. Hindi na po. Ito, nalianan niya ang bag. Sige natin. Ano po ba? Sige, sige. Susi, Jer? Ganda po man. Ah, okay, sige. Dara guys. Ako rin tabon. Nagtabon na andara. Kaya na ni mo boy? Lalay ko no Jer, nagsaka kay wati mahawiran. Bukat ra ba ning tumulaga? Buyag. Ah, guys. Tunog ni ayo pagkat sa pabugat ni. Ilo yung isuon. Bukatin. Ako. Ay, galing naman siya kaya dako. A few moments later. Hi guys, so ana nahatid sa Marzuri. Diya ako. Pakaton pa ko sa mga iro, pakaan pa ko sa iro. Diya, pakuan ko sa mga kondari guys, mga yun ako. Mga butang-butang kay nanglanding ang buo dari. May mga makasampung kay mga makadasa baradong ng sudag tubig sa kuan. Hoy, ano man ka? Diya, magkinanglan pangipisun. Kani guys, kaya mong buho dani, ini pwede na yung mga masampung kay mo na yung makabara. So, kinanglan kwaun. Ano sila dito? Nahiwa na katid. Yan dito. Magsin. Ito lang mga kuan. Pwede maglutaw mo. Kaning kuan, kaning buho kanina sanina basig mo ni makaangin nga. Makabara. Okay. Mas dagat eh.
Tingnan ko. So guys, naman ako. Buong ako dito ron. Yan, muda ko tambal. Dahil kasi mga tambal. Ay, pakain pa din ko siro. So grabe oh. Ang ibang tang-atanan oh. Grabe. Sang atatan ka takibaw og. Ako tagtulog din. So, safety na mga gamit, mga patating mga papilis, marami na lagi nyo basa. Biskot. Dara ka ha. Ken, dara ka ha. Mata. May alas na sud guys, ang bijaan na na. Safety naman sa na sud. A few moments later. Hi guys, man ako pagligpit. Man ako gukod sa iro na murag nabugkat sa kudan ni sa hang sitwasyon na ron. Yo wala mo gukod down sa basmaksi ning dagay magawas. Sus, Ginoo. Das Marjorie dia. Safety jud mi dari guys. Unjak mga tao na to sa dagat, gipahawa jud. Di pwede di na ko limay tabo nila, sila ray manubag sila kaugalingan nga magay ko ba. Jaga dakan mi nagluto mo ko guys sa pagkaon ganina. Grabe mga tao nagpanik. Malitok mga sagat-sawat na urot dyan sa mga balik ko an. Asa ni dai? Dakan ni pagkaon nga. Ano mo wala kung ipalit makabalabo? Tingnan mo na lang yung upat. Mo na, kung di mo saingan na sila kay lang sobraan. Pero ni. Sobraan ni dapat ni. 200 lang ibayad. Sino na lang 200? Hindi mo ko. Sus. Ilang. Yan na kamutaan. Pagpahungit yung isa ko. Asa ba ito minit dahil? Ito ni, una, ilang ko yung basa-basa sunan. Ito may buwan kila takaan daw dali matrap. Dapat na tayo pangugas sa plato din ko, hindi. Mirinda ka ni Wa. Dahil paano? Ipansa dahil paano? May nakapagkaan, bahala ng buboy ni mo kung sa imong ikuan. Ikaw rin sa mirinda diha. Palinit na kasi nabi na lang ikaw lang. Ay, marami ka lang bukay mo. Uy, kung di mo ang kami nagtutbrush. Kalimida ang toothbrush. Ah, kay waiter boss buhay, o ipa. Puro bandal ka sa ipada. Sa talang butang, toothbrush, nilira mo na. Ako pa magkasikasos yung mga gamit na ang nagpisiyan na nagluto pa ko. Yung saan siya ito pag-toothbrush mo? Asa mo magluwa? Talong taka. Ako po. Wag gani. Kalimida ang toothbrush. Dali-dali na. Nilakaw na, pulis paglakaw sa mga tao. May patrol dito. Si Kuan last nga giko ning gawas. Imin. Diyan siya. Jag katong anak ni Kuan ang hakot na pod. Anak ni Ate Biol. yung pulo. Yul. Really? Ano yun eh? Dito siya. Nagtagbol mo eh. Dito sama siya. Kapit siya. Tindahan supos, dito mo daw itong Gcash. Tindahan supos, dito mo daw itong Gcash. Pinagkamuro sila. Pag ako mas nag-texan, ako sila yung kuhaan, timing man sa niya kuhaan, yung anahan ni ma'am, sus pag-anahan, yung naman yung Gcash, wala ba ma'am? Pag ako kapalit ko eh. Kung nakabli man niya umas ng tama, Ako sa mga buntag, ang karebo ako sa pagso. Kabili ka ha.
Lami ba dere? Kami luto. Kami sido luto man ka. Saan ito dami? Ha? Saan ito dami? Ito din. Addiction. Timingan pa lang pag inungian ako nga iyan, bawlang. Ako na sa TV. Punta ka TV nga nadaan. Tao na nadaan. Di lutuan na. Lutuan na. Kaya naging maayon man siya, pero ang pulo ka na. Ay, kulo sa nanang kwarto. Hindi nga ko mga naman niyo eh. Kanaan ba? Naguntas ko guys, grabe yung trabaho na grabe sa kapasang lawas ng ginaway. Ano man kung sino ng mga naguntas sa kasulukot sa ito. Saksakan na. Yan ang sila katay, dapat lang matutuwang ko sa sakanan. Reklamo mo kaya order sa talang ilang kurinti at talang pagsaksakan. Ang ilang saksakan para TV, para kuan, sa kinanglan. A few moments later. Gaman, pasaan si gabi. Morning guys. Napaaw na ko yung mga pa. Nagumuli ka pag-iulan. Good morning. Mani amang ko andes. Evacuatean. Sit tira ka ago. Tira madingag hangin sa sud. Okay, okay signal. Okay signal. Kadyo ko sa gagawin dari, go ra. Dito gabi siguro ko sa dito. Hey guys. Yan nami, ulit nami. Ikan mi sa manggiabangan nga room. Mga bang ni mag-room guys nga layo sa dagat. Morning guys.
Agad, yung nakasunod doon dyan. Ang nagkabagay. Gusto dami. Kani. Lutaw, gid, lutaw. Tugnawa. Kani, ang ginis sa kuan. Ani guys, sa mga nakutan dali sa among parto. Ang kami ning vacation. Sure. Kani sa ato asang paan tubig day. Sana ate ang putahan. Good na ha. Para na ka.